Welcome mo happy weekend kanatong tanan mga higalag mga kaigsuonan nga kanunay kayong nagsunod niini nga aton tulumanon takna sa pagtuon. Ang panalangin sa Ginoo kanunay nga iyang gibubog ato na sinati matag semana. Malipayon kami nga magpakiguban usab kaninyo niining lahi nga episode sa atong pagtuon. Ani ana kita karon sa lahi na sab nga uluhan sa atong pagtuon sa lesson for the week. Gani giuluhan kini og when conflicts arise. Suno gihapon sa atong kinatibukan nga topiko may tungod sa panagiusa. Unsaon nato pagtratar ang panagiusa sulod sa atong iglesia kun moabot ang mga hinungdan nga magkabahin-bahin ang mga katawhan. Kini nga leksyon karong semana maghatag ka nato sa mga giya kung unsaon nato pagkabot ang panagiusa inigabot ni ini nga mga sirkumstansya. Kuyog sa atong pagtuon karon ang ato ang regular nga mga panelist din sa takna sa pagtuon sa akong pikas nga bahin atong Sabbath School and Personal Ministries Director si Pastor Gingging Asoy ug dinhi sa akong pikas sa nga bahin mga kaigsuonan ang atong Health Ministries Director sa SPUC si Dr. Ray De La Cruz. Ug sa dili pa ta moadto sa unahan among gidapit ang usag-usa kaninyo nga mangduko sa ato mga ulo alang sa pagpangayo sa kinadban sa Ginoo pinagis pagampo hangyo nato si Pastor Gingging Asoy sa paghimo niini. Ampo ta. Ginong Dios nining panahon na among itugyan among tagstag sa kakaugalingon diha kanimo. Kaya among gibati amahan nga kun wala ikaw sa among kinabuhi wala kami arang mahimo. Among gihangyo ang balang espiritu nga magagiya kanamo tagay kami sa kaalam nga among gikinahanglan nga samtang kami Ginoo maga-discuss nining maong leksyon amo ning maaplikar dili lamang maaplikar kundi ang imo gyud nga gaho magagiya kanamo aron nga ma-discuss namo ang dapat namong kinahanglan i-discuss alang sa panginahanglan sa makaigsunan amo kini pangayo tungod lamang sa ngalan sa muluwas. Amen. Amen. Kayong salamat Pastor Gingging ni antong imong pagdumalas magampo. Sa dili pa ta moadto sa unahan mga higalag maigsuon atong unahon ang atong naandan kayong buluhaton dinhi ang pagpanimbaya sa atong mga kaigsuonan ug mga higala nga kanunay nagsunod sa atong programa. Atong ihatag ang higayon sa atong mga kauban sa panel. Doc Ray, ikaw ang una din ha. Mayong butag kaninyong tanan mga kaigsuonan ug adlaw nga igpapahulay. Happy Sabbath to all. Gusto nako nga itimbaya ang ato ang mga kaigsuonan diha sa Zamboanga Adventist Center sa Zamboanga City. Mga kaigsuonan, happy Sabbath kaninyo. Ang Dios magapanalangin sa matag usa kaninyo. Ako sa bitimbaya mga kaigsuonan ang atong mga kaigsuonan diha sa Batu District o sa church kay anaa ang maong pagsangyaw sa mayong balita diha sa maong dapit. Gusto sab nako nga itimbaya ang usa ka pamilya nga kini nga pamilya kanunay gyud nga subaybay sa ato nga takna sa pagtuon. Ang pamilya ni brother o si Sister Marites and Oji uban sa ilahang mga kabataan nga matag karon ug unya gatan-aw niini ay Feifei, si Roy og si Jack. Kini sila anaa sa Dublin, Ireland. Happy Sabbath to all of you from the Hope Channel, Philippines. God bless you and happy Sabbath. Pastor Gingging. Ato sa pagpamusta sa atong makaigsuonan diha sa Western Mindanao Conference, labi na gyud sa atong pamilya sa mga Pailaga. Sila si Mayor John Pailaga o si Nanay Miriam sa Panaon, Misamis Occidental. Kauban sila mga kabataan, si Tatay John Pailaga Francisco mao nga atong mayor karon sa Panaon o ang iyang anak nga si Tata mao atong vice mayor nga naasab sa Panaon o ang iyang isuon nga si Anan nga karon masyas na ang iyang panalanggang bana si Lablab o si Kalkal ang iyang asawa nga si Leah o sa ilang mga kabataan. Sila tanan, kamutanan, nagapangumusta kami nga naa kamo sa maayong panlawas. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay sa atong programa ug ang Ginoo magapanalangin kaniyo sa inyong pagministeryo. Amen. Okay, daghang kay salamat ni higayon no nga makagreet ta sa atong mga kaigsuonan. Gigreet na mo pinasahi nga paagi
Sigun sa tugo ni Pastor James Silantay nga nakabisita dito sa Butuan City Church, sa May Tamarin Church, mga kaigsunan. Ito mga kaigsunan din ha, si Brother and Sister Dodong Ripuelo, o si Brother and Sister Danny, o si Ma'am Dibo T. At usab gigreet si Pastor and Mrs. Elpidio Galinato, mayroon man si Dr. and Mrs. Glenn Dilia. Ang tanan nga sakop sa Couples Harmony, Butuan City Adventist Church. Amen. Gigreet mo na mo og happy weekend. Salamat kay sa inyong makanunayon nga ministry ug sa malampuson kayo nga buhat din ha sa atong iglesia, mga kaigsuonan sa Tamarin Church. Amo sab gigreet ang atong mga kaigsuonan sa Pagadian City Central sa may San Pedro Church. Na binigyan sa ilang pinalangga nga church pastor, si Pastor Ferrer o sa iyang pinalangga ang asawa, ang iyang atong mga kaigsuonan nga sakop din ha, Valdihuesa family, o sa tanan nga mga kaigsuonan nga kanunay gyud nga nagtan-aw sa atong tulumanon sa takna sa pagtuon. Kang Brother Juni Tumarong og family og kanatong tanan mga kaigsuonan, salamat kay sa Ginoo nga nahimong panalangin ang atong pag-review sa lesson matag semana. Nga moadto ta sa ato ang memory text for the week. Atong hangyoon si Dr. De La Cruz sa pagbasa niini aron tuloy-tuloy na mga kaigsuonan ang ato ang pag-discuss sa atong lesson ni ining si manahona. Doc Ray. Ang atong memory text, mga kaigsuonan, makitaan kini sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 27 o 28. Nagaingon din sa Ingles, "For as many of you who were baptized into Christ have put on Christ. There is neither Jew nor Greek, there is neither slave nor free. There is neither male nor female, for you are all one in Christ Jesus." Alright, pagkanindot kayo sa ato ang memory verse for the week, mga kaigsuonan. Buti pasabot ni ini na wala ang paril sa pagbahin-bahin. Sa atong sistema karon nga dualism, mga kaigsuonan, either left or right, mao gina black or white, male or female, mao gina naagi distinction ang tanang mga butang, mga kaigsuonan kung nato i-compare. Pero diha kang Ginoong Hesus, mga kaigsuonan, kining paril na bungkag ning tanan, wa na babae, lalaki, walay distinction. Everyone is equal, which is very tantamount to the experience of unity in our church. Amen. Pero atong tanawon, mga kaigsuonan, bisag asa ta mulingi sa bahin sa atong kinabuhi diha sa iglesia, kinig yung mga konflikto sulod sa iglesia, mao gyud ni dako kaayo nga katalagman sa atong pagsinati sa panagiusa sulod sa atong iglesia. Ang konflikto, ang pagbahin-bahin, kining dili pag sinabtanay, mga kaigsuonan, usahay mahimo kining rason nga ang friction in the church is very common. Kung mahitabo na ganina, mga kaigsuonan, ato na gyud nang makita nga sa unahan adunay mga babag sa panagiusa. Pero abi ninyo, sa dili pa nato ni isipong nga to sa unahan, introduction pa lang ni, mga kaigsuonan, bisan kining mga butang nga mahimong gamiton sa Dios nga ikaayo sa iyang iglesia. Amen. Despite conflicts, God can use conflicts, mga kaigsuonan, to move His church forward. So atong tanawon kini ang mga introductory thoughts sihatag nato sa ato ang nakauban sa panel. Doc Ray, you have something to say about that? Mga kaigsuonan, kung atong tanawon, where there are lots of people, kung naidaghan nga mga katawhan, doon ay mga miyembro sa atong iglesia nagkadaiya og personalidad. Ug usa ka pinakadako nga challenge, mga kaigsuonan, sa Christian community mao ang pagmintinar kani gitawag nato nga panag-iusa. Tungod ni ini, mga kaigsuonan, nagakinahanglan ta og usa ka pamaagi aron nga kini mamintinar ang panag-iusa sa iglesia. Ug bisan pa adunay mugawas nga kanang dili bitaw pagkasinabtanay sa mga tamatag miyembro, apan pinaagi sa grasya, pinaagi sa pagpaubos sa kaugalingon, pinaagi sa pagampo, ug pinaagi sa pagtuon sa balaang kasulatan, mamintinar ang maong panaghiusa despite sa mga differences sa atong panghunahuna, kultura, o sa atong personalidad. Amen. Pastor Gingging. Mga kaigsuonan, labi na gyud sa itong mga kauban, mga pastors, conflict is a reality.
dili gid na nato malimod makisunan nga di gid ta makalikay na agay conflict, di ba? Labi na gyud sa sulod sa iglesia. Pero mga kaigsunan, ang conflict usahay makaingon ta nga naa gyud na siya pero usahay magdalag panalangin. Di kay usahay magdalag gyud na siya panalangin. Naingon diha nga ang atong response sa maong conflict is makahatag og oportunidad sa atong mga kaigsunan sa sulod sa iglesia nga dili lamang mutubo kundi mahimo kitang gitawag nga atong i-recognize ang giya sa balang espiritu. Kay kung naa mo gyud conflict, pastors, dili man nato gyud na malikayan nga naa mo gyud conflict, pero kung mutugyan lang ta sa gahom sa balang espiritu, na ang Holy Spirit atong i-recognize nga naa siya. Amen. That's the time nga kita mo grow gyud makaigsuonan sa atong relationship ngadto sa Ginoo. Bitaw. Yeah, tinuod na. Kung ninyo nabantayan sa atong lesson mga kaigsunan, sa previous nga mga semana, gidiscuss na to ang idealism sa panagiusa. Sa wa pa moabot ang sala, unsay mahitabo sa iglesia kung naay balang espiritu, nahiusa ta kang Kristo, naatay gitawag og vertical connection with God, naapotay maayong horizontal connection with others. Pero karon nga semana mga kaigsunan, atong sugdan ni pagtuon ang realidad nga kakahitabo sa atong iglesia. Wa pa nato na ma-take up sukad nga daw be pananglit og naay conflict. Daw be kung naay panagbingkil, karon mga kaigsunan ato ning ato bangon nga mga realidad. And in the church, sa giingon ni Pastor Ray kaganina mga kaigsunan, sa kadaghan ba sa mga membro sa atong iglesia, di gyud nimo na malikayan nga mag-abot gyud ang lahi-lahi nga personalidad. Lahi-lahi nga kinaiya, lahi-lahi nga background, lahi-lahi nga kagikan, ang uban gikan sa unsa ni evangelical denomination, ang uban gikan sa Catholic background, ang uban gikan sa other religions, ang uban gani walay tinuhuan mga kaigsunan. Pag-abot din ha, ang ilang mga personal preferences mag-abot kining tanan unya, dako gid kayong kalagmitan nga dunay friction nga mahitabo. Pero abin yung mga kaigsunan, the moment every member of this very complicated church makes that decision to just stay inside, makighalubilo despite our differences mga kaigsunan. Because I will tell you, di gyud ka kakita og panaghiusa nga ikaw ra usa. Ato naman nang discuss sa milabay, no? Lisod man kay nang mayang ka nga, grabe, wa gyud ka gubot nga kung nasinati karon kay united gyud ko sa akong kaugalingon. Now that's very funny. Pero ang labing tinuod, the moment you stay, you decide to stay within the church community mga kaigsunan, dinha mabag-id ang atoang tagsa-tagsa ka mga abilidad og mga taras. Pero I will tell you, it will smoothen us out. Muanam-anam ta og kahamis mga kaigsuonan sa atong pakigkukabildo o pakighalubilo sa usag-usa when we stay in this kind of forum. Now, tan-aw na to niron ang kasinatian sa mga karaang katawhan sa Dios. Sila binigyan sa early Christian church. So, giunsa nila pagdumala ang ilang mga konflikto nga sama niini, Dr. Ray. Kung atong tanawon, no, tama tong gisulti ni Pastor Hesbon nga mahamis gyud ta, mabaid gyud ta sa atong mga kinaiya. Ug labaw sa tanan, mahimutang mahamtong sa atong relasyon sa Ginoo, relasyon sa atong isig katao. So tanawon na to ang kasinatian sa mga una nga mga miyembro sa iglesia, kani gitawag nato nga early church. Kung giunsa nila og pag-atubang ni ining konfliktong nga niguwas sa maong iglesia kay dili man gyud ni siya malikayan. Giunsa nila pagtagad ni ini. Una, kung atong tan-awon ang personal, doon na magiging nagkadaiya nga mga differences, no ay gitawag nato nga personal differences, na atay gitawag nga cultural differences, ug naapoy gitawag nga doctrinal or theological differences. Kung ato ning tanawon, tagsa-tagsahon og tan-aw mga kaigsunan, pag-abot dinhi sa problema sa personal differences, adunay pananaw sa mga Hudyo nga mas taas sila in terms of spirituality
kumpara sa mga dili Hudyo o dili mga Israel noon ang kagikan. Yeah. So, murag na ay gihimo nila nga boundary, gihimo nila nga paril, gihimo nila nga utlanan. Gani na tunaan nato sa mayaging mga leksyon nato nga bisan pa sa simbahan o sa templo, sa sanktuaryo, doon na lagi dapit nga angay maadtuan sa dili Israelinhon o Hudyo. Di na gyud siya kalapaw ni ana. Yeah. And that is already personal differences. So giunsa nila mga kaigsuunan. Ang una nilang gihimo mga kaigsuunan, mao ni, the 12 disciples called the church to a meeting and suggested a solution. So in other words, dunay open communication nga ilahang gihimo. To divide the work into two teams. The ministry of the word and the ministry of the table. Kay sa ilahang makita nato pag-distribute man gud ni sa mga pagkinahanglan sa maong mga miyembro, whether it be material o ang pagkaon nga espirituhanon. Yeah, Sa that's diha it. nga nakitaan nga murag alkansi man me ingon ni mga Grigo. Mas pabor maning mga Hudyo. So mo na gitawagin nila ang iglesia o they put leaders in different ministries. Yeah, that's right. So, salamat kayo, Doc Ray, Pastor Gingging, na kay kadugang nga mga point bahin ni ining lain-lain nga paglantaw sa mga personal differences. Nagisgot po ang tag differences, di ba? Naibubating uban nga napaboran. Favoritism. Nga murag apiki man mi ani. Oh. Ang nakanindot gyud diha makigsuunan nga giingon sa ato lesson nga naingon diha, the problems were acknowledged openly. Ilang gi-recognize. Habi ninyo makigsuunan kung naamong conflict unya, dili ta mo open, dili ta mo recognize sa problema. Diha sa Ato lang i-ignore lang nato. i-ignore lang nato. Kaya whether we like it or not, sa sulod sa iglesia makigsuunan, manghitabo gyud na nga nay maingon nga apikimi kay kana sila dato na sila pobre mi nga side. That's right. Mubati ba? Ato i-actual gud sa church makigsuunan nga kaning mga kaigsuunan nga mubati nga apiki sila, alop sila kaayo, pero bantay ka kay critical na sila. Maniid na sila nga bikil, unsa man eh. So ato ginang bantayan makigsuunan nga ang giingon diha nga word diha, the problems were acknowledged openly, meaning to say ilang giila unya nganong gi-divide to nila aron nga katong uban nga mobati nga piki, okay, lain mong trabaho diha, murag gidelegate bang trabaho, yeah, lain-lain tag trabaho, at least ma-recognize nga naa sila ilang trabaho, naapod ba among trabaho, at least nga mahimong masulbad ang problema kay kita tanan naay trabaho. That's it. Dili kay usara ka grupong mapaboran. Punto nga nakita nako dinhi sa kanang personal differences sa ilahang pagpili bitaw kay isa ka solution nila is tanan nga opinion sa mga tao, mga miyembro, ipaminawan. Unya ang mga responsibilidad nagkadaiya. Ilang gi-distribute nangita sila og mga miyembro sa iglesia nga angayan ni anang nga posisyon. Ang isa ka panalangin ani tingali blessing in disguise sa pagpili nila og 7 ka mga tao nga nagdumala sa maong mga ministries. Kalabanan nga na-assign didto sa ministry of the table kana bitaw pag-distribute Pagkaon. sa Pagkatiman pagkaon sa mga pobre. nga Oh. gibati sa mga Grigo nga murag na alkansi sila og paghatag og pag-distribute. Ang nabutang dito nga nagdumala ang mga Grigo. Yeah, amen. So it's a panalangin mga kaigsuonan. Kung atong tanawon, paminawan ang paggiya sa balaang espiritu sa atong So nako idugang ana ba? Sige, Pastor. Pastor Isbon, sa ato pa, nagpasabot diha nga dili nato ilhon nga kita ray makabalo. I-recognize nato nga katong uban nga naay talento ani, sige inyuha na. Pero usara katong tumong. Usara ang tumong, lain-lain tag trabaho pero usara ministry. Pagdaog hamiling kalag, so dili ta mag-contest magkaigsunan. Isig suportaray ta aron nga madali ang buhat, dili kay mag-contest tag paggupuhay, Amen. mag-contest tag pamaayuhay nga kita ma-recognize no That's para sa paghimaya sa Ginoo. Yeah, kung natong tanaw ni atong lesson mga kaigsunan, ayaw ginyo kunahuna ang malas kung naatay mga problema nga tubangon. Panalangin ang mga problema nga tubangon. Kaya nga naman, dinhi pinagi sa giya sa balang espiritu o panalangin sa Ginoo, mugawas ang
organizational skills in the church. Anawon nimo ha, kung gumikan silang problema nga nahiklin ang panginahanglanon sa mga pobre, mga balo, mga ilo, unya nagsige na lang sila katiman dito unsaon pagwali tungod sa mga reklamo mga kaigsuonan, the church has become more detailed in its organization. So for the first time in the history of the church na elect mga kaigsuonan kining pinakaunang mga diakono sa iglesia. Apil si Esteban ini sa pito ka mga katawhan nga puno sa espiritu ug maayong mga kinaiya aron mo atiman sa panginahanglanon. So as a result mga kaigsuonan of this need or a potential conflict, the church became more organized when they begin to listen to the clamor of the people and they begin to take a look at taking care of the needs of many others. So, tanaw nimo mga kaigsuonan, ingunan ni nagyod unya sa atong nahisgutan kaganina nga pagpili sa mga bag-ong mga opisyalis mga kaigsuonan. Makita nato dinhi nga naay mga avenue sa pagpili sa gasa ug sa talento sa mga tao. Dili man lang kay moingon ka nga ikaw kay gwapo ka. No. Ikaw mo imong diakono karong tuigan. No. Dili nimo mahibaluan kung unsa ang iyang spiritual giftedness kung dili nimo siya maobserbahan. Dili nimo siya matestingan. So kining ato karong care group mga igsoon, dako ning panalangin kay sa inyong mga lakaw sa grupo nga ngadto mo sa community services, mo bisita mo mga balay, ikaw nga leader sa iglesia makabantay gyud ka og unsay kalaki sa imong sakop. Uy, kani siya maayo ni mo akatar sa mga bata himuon ko ning Sabbath school teacher para sa children's division. So nana kay idea. So ministry positioning mga kaigsunan is to be based on actual nga nahimo nato. So morning ingunaan ni mga kaigsunan plus the guidance of the Holy Spirit, makita nimo nga panalangin gyud sa iglesia ang mga konflikto. Napay Yeah, isa nga gusto sige daw. nako nga punto nga makita nato mga kaigsunan sa atong eleksyon. Kay dili man gyud nato maligar nga aduna gyoy mga konflikto sa iglesia. Kay ilhanan man na siya sa iglesia nga buhi. Kay kung patay ang iglesia, wala gyud na yung konflikto. Mo na tungod kay buhi ang atong iglesia mga kaigsunan, dunay mga konflikto nga mogawas. But tanawon na to ang eksperyensya ni ining unang nga iglesia nga maoy atong ginakuhaan og leksyon. Bisan pa taliwala sa mga konflikto mga kaigsunan, wala nila giwala silang hunahuna ang ilahang misyon nga mao og pag-andam og katawhan padulong sa langit. That's Gani human nga naresolbal ang konflikto, nagsamot og kadasig ang ilahang pagpangdaog ug hamiling kalag. Nitubo Amen. og samot ang iglesia. Amen. Akong i-encourage, Pastor, ang mga kaigsuonan nga palihog yun, kani nga first part nga among gisgutan, tanawan ninyo ang Acts chapter 6 verses 1 to 7. Kana diha mo na nga diha gyud ang focus nga. Yeah. Dili na ang bisag asa nga sanga sa buhat, dili man neglect basta inana nga paagi kay nganuman i-assign man nimo ang tao nga suitable kanang sibo gyud diha siya asa siya ibutang. Diha siya ibutang sa angayan siya. Kay disod man kay makigson example ha, practical sa atong lesson. Pugsar gud og pa song leader ng tao nga yabag. Mahimo man ang problema sa sulod sa iglesia kay mahimo man ang katawanan. Di na gyud po mobalik. Dili na mabalik sa simbahan. Na-experience na mo na sa mga iglesia nga o sige, siya no, tindog dito. Pag kuan dito, pag lead sa kanta niya yabag man diay, mahimo man katawanan makigsunan. So ang imong buhaton diha ug kinsa tong fitted ana ang responsibilidad, diha siya ibutang. Kay kung ikaw pud nga leader, mutan-aw po kag asay sibo ani. Kani siya kay mao ni ang talento dinhi. Dili nimo pwede i-neglect kay mao na siya. So ingon ana asa mo sibo, ipasibo diha kay ang tanan magamit gyud alang sa buhat. Posible mga kaigsunan natay personal preference. Pananglit na kay makita din na nga kini maayo mo kanta pero di man kaganahan sa iya. So di gini mo na siya pa sung lideron. Pero nahitabo mga kaigsunan sa daan nga iglesia sa mga pioneers nato. They submitted themselves to the leading and the prompting of the Holy Spirit. So ang atong personal preference, ang atong personal nga mga diferensya mga kaigsunan,
Kung mao gani nay atong itaon din ha, wa gyud mahitabo. Pero kung ato ning ihinay-hinay og bakwi, ibutang nato sa tubangan ang kaayuhan sa iglesia, ang panalangin sa Ginoo ug ang gahom ug ang giyas walang espiritu, the church will surely move forward. Amen. That's an assurance, mga Dili kaibigan. ginato malimtan makisunan nga niampo gid sila. Naa sa verse 6, the group presented them to the apostles who prayed and placed their hands on them. Nagampo gid sila ay lagyong gipangayo sa Ginoo kay musibo baya gid ang panginahanglan makisunan basta ang iglesia mainampuon. Bitaw. Kay unsaon man paglihok sa Holy Spirit kung dili mo ampo ang iglesia. So pasag nilang noy ginagmay nga conflict natural na siya. Pero ang conflict magadala ngadto sa pagpalambo sa buhat. Dili pagbahin-bahin sa buhat. So makita nato mga kaigsunan no kining personal nga mga differences in the church. Murag mibalik ini siya sa karaan nga tambag sa ugangan ni Moses. Nga division of labors. Jethro principle. Oh, nga kani angayan ni siya ani diri kay dili lang nga usa ka miyembro lang ang modala sa tanan nga bahin sa atong iglesia. Aron nga malikayan ang mga panghunahuna sa uban nga naapiki man mi ani nga kay tungod kay mauni sila ana dili na siya mao mga kaigsunan kinahanglan distributed ang maong buhat sa Ginoo. Amen. Now, muanhita sa pikas nga punto sa atong lesson, mga kaigsunan, kini nang dili sa personal nga mga diferensya, kundi maglangkob na sa imuang background culturally. Sa atong iglesia, dili na ito ni malikayan, mga kaigsunan. Although, it's already a fact, nakita nga church is an international church. And we are a very culturally diverse church, mga kaigsunan. Naatay blacks, naatay whites, naatay mga Asians, o niya na mga punto nga dili kita magkasinabtanay sa atong mga buluhaton. Pero unsa man ang sulumban nga gipakita dinhi sa bagong tugon, mga kaigsunan, when it comes to cultural differences. Nakita na to dinhi sa na-discuss partially kaganina that originally Christ had a chosen people and these are the Jewish community. Israel. Pero niabot ang punto nga ang Israel, mga kaigsunan, gisalikway nila ang gasa nga gikan sa langit nga mao si Ginoong Hesus. Ug mo'y hinungdan nga pinaagi sa pagministeryo ni Pablo, gibuksan ang ministeryo ang ebanghelyo ngadto sa mga hintil. Buti pasabot bisan ang dili mga Hudiyo gilangkob na niining bahina, mga kaigsunan. And now, this is the picture of the church na ay mga Hudiyo nga nidawat ni Kristo and they also took this privilege and responsibility nga sila gyud ang tinuod nga katawhang pinili kay gawas nga Hudiyo na sila gidawat pa nila si Kristo. Amen. Pero nadala nila, mga kaigsunan, ng ilang cultural baggage into this new church. Buti pasabot bisa tuod og si Ginoong Hesus, mga kaigsunan, nagingon nga pinaagi sa kung kamatayon ang tanang katawhan ng luwas. Ang mga Hudiyo, mga kaigsunan, naghatag gihapon sa ilang kaugalingon nga mga talamdan kung kinsa ang angayang maluwas. So they came to a point that there was this circumcision group and the group of no circumcision. Ug mauni ang hinungdan, mga kaigsunan, nga ang kultura has become one of the greatest barriers in unity. Sa dili pa nato na pagkatukyon, ibuta sa atong tunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon, mga kaigsunan, balikan nato ni ayaw ka mughawa din ha, pabilin ka mo kay mubalik dayon ang takna sa pagtuon human niining mubo nga break. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back, mga higala. Salamat sa inyong pagpabilin din ha. Nagatanaw gyapon kamo karon sa takna sa pagtuon. Ang atong gibiyaan nga punto kaganina, katubitaw pagkabahin-bahin diha sa kultura. Kung atong tanahon, bisan si Pedro, sa iyahang pagsugod o pakigkukabildo sa mga hintil, mga kaigsunan, giisip siya nga makasasala sa mga Hudiyo tungod sa iyang paghimo niini. Gani, di high pressure nga nahitabo sa iyahang kinabuhi, kay gipakitaan siya pananahon sa Ginoo nga
muadto siya, gitawag siya sa balang espiritu nga iyang duawon ang panimalay sa usa ka senturyon nga Romano aron magdala sa ebanghelyo dito siyang panimalay. And the person we are referring to is Cornelius. Og nining tungura mga kaigsuonan, murag supak sa kabubuton ni Pedro nga moduaw siya sa panimalay sa usa ka hintil. Kay ngano supak siyang kabubuton nga kini nga hintil managpakaambit sa kaluwasan nga iya lamang sa mga Hudiyo. Pero tungod niini mga kaigsuonan, gitambalan sa Ginoo ang iyang sakit sa iyahang kinaiya nga iya-iyahon pinaagi sa pagpakita sa Dios kaniya ug usa ka pananahon niadtong usa ka habol nga gitunton gikan sa langit nga puno sa tanang matang sa mga mananap uban ang instruksyon nga siya mag-ihaw mutindog mo ihaw ug mukaon. Ang balibad ni Pedro, Ginoo, nganong ako maning kaunon nga wa ako kakaon sukad og mga dulomtanan. Pero ang tingog nga nagkanayon nga gikan sa Dios nagingon ayaw pagahinganling mahugaw ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Wa ni masabti ni Pedro. And for 3 times he reasoned out to God. O ang Dios mga kaigsunan naghimong tataw alang kang Pedro sabot ipasabot ni adtong pananahon. Kung dito mismo sa panimalay ni Cornelius mga kaigsunan, ni-explain gid siya nga kahibalo mo mga kaigsuonan nga kami ingon nga Hudiyo dili gyud unta pwede nga makigko kabildo or mosulod sa ganghaan sa mga hintil nga sama kaninyo. Pero gipakita sa Dios kanako pinaagis pananahon. Ato nang mabasa mga kaigsuonan, by the way, sa Buhat Kapitulo 10. That's particularly verse 28 ngayang gi-explain nga gipakita sa Dios kaniya dias pananahon nga dili pagahinganlan nga mahugaw ang mga butang nga gihinluan na sa Dios. Amen. Which means nga ang tanang mga tao, whether Jew or Gentile, male or female, rich or poor, unsa-unsa pa nang ato mga distinctions niya mga kaigsuonan, tungod siyang kamatayon na hinluan tang tanan. Ug tungod niini, this has broken down the cultural barrier among God's people and we need to be thinking as such mga kaigsuonan bisan pa hangtod ngining tungura. Kung ihatag ang panahon sa reaction alang sa atong mga kaubanan sa panel. Doc Ray. Mga kaigsuonan kung atong tanawon no, with that problem nga giatubang sa mga Hudyo kaniadto mga Israelinhon nga nagunahuna nga sila lagyoy gitagaan og pabor nga maluwas. Gihimo na siya nga ang balaan nga espiritu mo'y nag-intervene mga kaigsuonan aron nga maablihan ang ilahang hunahuna. Tanawon nato katong gisaysay ni Pastor Hesbon nga ang pananawon nga gihatag dili lang yuto nga pananawon nga tungod sa kagutom ni Pedro atong tungura kay utong tutok naman po to. Pero pinaagi to sa balaang espiritu. Ug kato nga pananawon dili to naghisgot og pagkaon. Naghisgot to og mga katawhan nga gisimbuluhan sa mga mananap nga klase sa mananap nga naa didto sa habol nga puros kini sila mahugaw nga mga mananap. Nagsimbolo ato sa mga dili mga Hudyo nga mga katawhan nga gitan-aw sa mga Hudyo nga mahugaw. Ngapan ang balaang espiritu nag-intervene og ilahang gipaibalo kang Pedro nga kini siya dili pagatawagon nga mahugaw kay gihinluan sila sa Ginoo pinaagi sa iyang dugo, pinaagi sa iyang grasya nga mahimo silang kandidato usab sa kaluwasan. Amen. Pastor Gingging. Practicality makaigsuonan sa ato lesson, nagpasantop yun ang lesson Pastor Hesbon nga walay discrimination. Yeah. Walay discrimination sa sulod sa iglesia. Mailonggo man ka, Masibuano man ka, Mailocano ka sa sulod sa iglesia, Masibuano, bisag unsa ang imong rasa makaigsuonan, dapat sa atubangan sa Ginoo pariharata. Amen. Pantay-pantay gyud. Dili mo ingon nga dili ko makigminggol diha sa sulod iglesia kay murag taas-taas ko og hutong sa kuan. Nabitaw may iglesia makaigsuonan nga nakita nako nga grabe ang mga membro, mga judge, mga lawyers, mga dagko kay mga ranggo pero makighalubilo man sa makaigsuonan. That's right. Pagkalami man kayo ang ilang fellowship, nakaan ako pagkanindot kay iglesia. Usahay makaigsuonan ang ato manggong mga ranggo. Mahimong dako kaayong barrier ba nga di ta maabot sa dili maabot ang uban sa makaigsuonan.
Mabayan na usahay nga dagan mawala sa iglesia. Nga naman tungod kay mobati man ang iglesia nga dinhirami kay dili gid mi makig-fellowship sa ila kay taas-taas man na sila nga hutong sa sosyedad. Dili na unta gid na mahitabo sa sulod sa iglesia mga kaigsunan. Manaingon diha, the humble submission of the church leaders to the Holy Spirit. Di ba naman na sa ato lesson? Yeah, that's right. Nga nung nahitabo magigsunan ang tinuod nga pinaghiusa nila, kay niilaman sila nga wala na'y Hudiyo, wala na tanan. Pareha ra gyud sila, level sila sa tubangan sa Ginoo. Muna, Yeah. muna ang tinuod makigsunan. Na ako'y experience siya na nga, nag-flash sa akong hunahuna mga kaigsunan when I was still student sa kolehiyo. Murag second year pa ko ato. Wa pag yung ko'y daghan nga kasinatian sa balaan kasulatan. Nag-volunteer man ko nga teacher sa Sabbath School sa atong eskwelahan. Kaniadto gitawag pa man na siya nga Philippine Union College. Itagaan kong klase nga akong dadon matag Sabado. Ang problema kay wa ko kay balukin sa mga miyembro. Pag tindog na nako karon, Dito na nimo dito nakita. na ako nakita ang mga miyembro, tuwa ang presidente sa college, tuwa ang treasurer sa college, pero dito na ako nakita ang ilahang kinaiya nga mapainom sanon. Inay nga ila kang isuppress. Dili, kung dili tabangan kanila nga ma-develop pod nimo ang imuhang talento nga gihatag sa Dios, magamit nimo sa buhat. Muna nga Amen. makita nato kaning pulong nga submission of church leaders to the leading of the Holy Spirit. So ginahanglan gyud ta nga mo paubos pod ta sa atong kaugalingon. Yeah, naagi mga panahon biya usahay mga igsuon nga mura og mo refuse ta bitaw nga mo tan-aw sa ikaayo, labi na gyud og naakay feeling nga superior ang imo ang culture. Nya naapod tay feeling nga kana sila wa ra ba na gi-lockdown ra ba nila ni nga mo ang tribo. Bantay lang mo unsa man sa may pagtuo nimo nako kaya po nimong ismulon. Actually mga kaigsuonan, that is personal pride brought about by cultural differences. Pero apil niining kultura nga gihisgutan mga kaigsuonan, dili lang ni sa mga dato o pobre, kundi bisa na langkob niini ang mga marginalized member of the society. Yeah. Sama pananglit, kini nga atong mga igsuon nga mga IPs, kini mga cultural minorities. Usahay mag-feel ta mga kaigsunan nga mas advantageous ta o niya mas daghan tag kahibalo sa ilaha, and we tend to look down on them because of their minority ingon nga mga tao mga kaigsunan. Pero they are just as perfect objects and subjects of our ministry. Apil pa ganyo sa dinhi na may ngunta nga nganong magministry mata din ha nga wa man tay mahimo ana. Igo ra man na sila naghangad sa ato og maghulat lag unsay madawat. But no, that's wrong. Gumikan kay bisan og lain-lain ang atong kultura mga kaigsuonan. Mga IPs kini bitong pinakaubos na gyud kaayo nga mga kanang makita nato diha bitaw nga labi nagkarong ting Pasko magdala og lata nga butangan nila og guma nga ilahang duk-duk-duk-duk Masko. nila manaygon sa imo sa cruising. Mao na sila nga mga klase mga tao. And we also should never forget our brethren nga naa sa bilangguan mga kaigsuonan. Kay usahay mayingon ta nga sige tag ministry diha sa priso unsa man na moabot ang panahon nga majority sa itong mga sakop mga ex-con na sila tanan. But no, it is our responsibility to cut down and break down all the barriers just as Jesus did. O culturally speaking mga kaigsuonan, ang iyahang dugo o ang gahom sa balang espiritu mo'y mutabang nga ato ning ma-level out ang tanan mga igsoon. Amen. Yeah. Kung inumduman nato mga kaigsunan, no? Pastor Hes, Pastor Agingging, sumala pa sa balaang kasulatan nga ang atong iglesia dili gyud mawala ang mga kabus, kaning mga marginalized member of the society. Aminin mo na ako'y pagtuo mga kaigsunan na personal conviction na ako ni nga kining mga naa sa marginalized bitaw nga usahay ato ning gina-lockdown in terms sa atong pagministeryo, in terms sa ato ang paghatag og serbisyo ngadto kanila. Ako nagatuo nga kung ang mga tao nga nakahimo og sala kanilamang naay sa marginalized, I still believe nga si Kristo ni anhi gihapon aron mamatay alang nila. Because Amen. they are precious in the sight of God. Amen. O gani nga kung dunay mga komentaryo nga taga bukid man na ang nabautismuhan. Mura kong ma-hurt anak mga kaigsunan kay so what? Sila
tao man gihapon na gipakamatyan man gihapon ni Kristo dito Amen. sa cross sa That's Kalbaryo. right. Ug dili na to himuon nga differences kaning atong cultural nga kahimtang. Ato na silang i-develop sulod sa iglesia, mapusulan na sila ug mahimo sila nga ma-instrumento sa pagdala sa mensahe ngadto usab sa ilahang mga tribo. Yeah, that's right. Salamat kayo ni Ana Pastor. Atong ambakan mga kaigsunan ng sunod nga punto nga dako kayo sa atong lesson karon. And this is about theological or doctrinal differences. Sa atong nailhan sa atong mga karaan nga mga forebears in the early apostolic church, dihay dako kay ang contention mga kaigsunan sa nahisgutan na nato ni kaganina katong mahitungod sa circumcision and the non-circumcision group. Ug niini relevant kay ini siya sa ato ang kahimtang karon tungod kay naatay mura og uncircumcision group og circumcision group in our church. In a sense, nga nabahin ang ato ang mga kaigsuonan sa paglantaw sa basihanan sa kaluwasan. This is about how the Jews were looking about circumcision to be the prerequisite to salvation, mga kaigsuonan. Pero sa diha nga niabot si Ginoong Hesus, niingon siya, dili naman ang tuli mo requirement sa kaluwasan. Kung dili, maunay inyong cultural lang nga identity nga magpatuli mo gumikan kay mga Hudiyo kamo og nagdistinguish ni sa inyo ingon nga mga katawhang pinili sa Dios. Pero karon matod pa ni Kristo, yang kaluwasan is not only on the circumcision outwardly kundi ang circumcision to the inward part of the person, mga kaigsunan, dinhi sa kasing-kasingan. Buti pasabot sa pagkatinuli. Now, mao ni ang gitawag na to og doctrinal differences. Buti pasabot ang mga karaan nga mga membro sa Jewish church nagtuo nga ang kaluwasan has something to do with what they can accomplish. Not with the new bag-o nga pamaagi ni Kristo, mga kaigsunan, nga nagalangkob sa unsa ang na-accomplish ni Kristo. Maoy nagdala sa kaluwasan. Now, atong ihatag kini nga mga punto sa atong mga panelists diri, mga igsoon. Pastor Gingging. Ang common kaya na sa atong iglesia karon makigsunan, labi na gyud ang common kay nga isyu nga daghan sa gihapon sa tuang makigsunan nga nagtuo nga maluwas kita pinagi sa atong maayong binuhatan. Ha? Kanang salvation by works and salvation by faith. Kita makigsunan, wala ta naluwas tungod sa atong pagkamaayo. Kung dili pinaagi lang gyud sa Ginoo makigsuonan ang atong kaluwasan. Dili tungod sa atong accomplishments, no, dili. Tungod gyud sa kamaayo sa Ginoo, tungod sa iyang grasya na luwas ta. Mao na nga sa atong leksyon karon gi-reconcile na siya pinaagi sa atong leksyon. Okay, Isa Doc pa Ray. din nga makita nato mga kaigsunan, no. Usahay kung maminaw ta aning problem nga makitaan sa Buhat kapitulo 15, uno nga to sa 22 mga kaigsunan. Murag gyud ta mo ingon nga tama ni sila. Kay nga naman, ni ay ilahang ginahimo. The church gathered and the Judaizer defended their doctrine with biblical quotes. Kumpleto mga teksto ilahang nagi teksto ang ilahang proof sa ilahang stand. Ang gibarugan. Dili mga kaigsunan tungod kay naay teksto nga ilahang gibasa nga nagpahuuyon dito sa ilahang hunahuna, sakto na siya, mga kaigsunan. Kay kung mo na atong hunahunaon, mawala ta mga kaigsunan sa tinuod nga essence sa kaluwasan nga gisulti kaganihan ni Pastor Hesbon ug ni Pastor Gingging nga atong kaluwasan dili na base kung unsay atong nahimo, kundi na base lamang kini sa gihimo ni Kristo alang nato nga dawaton nato pinaagi sa pagtuo. Amen. Kung atong tanahon mga kaigsuonan, nahitabo man ni ang gi-quote nato nga sugilanon karon naa man na sa Acts chapter 15, and it is actually entitled the Jerusalem Council. Dito gyud sa konseyo sa Jerusalem mga kaigsuonan, once and for all ilang gisettle katong problema mahitungod sa prerequisite to salvation. When it comes to salvation, mga kaigsuonan, it has nothing to do with what man can accomplish. Kundili, it has everything to do with what Jesus has done for His people. Amen. So, gi-roll out nila dito mga kaigsuonan nga kining pagtuli, human condition ni siya, human
accomplishment ni siya. Mo ni atong binuhatan nga panlabas nga atong gihimong babag aron maluwas ang tao. When the fact is, Jesus made salvation available for all through the experience of the circumcision of the heart, mga kaigsunan. So, atong tanaw ni karon, diyon sa nila pagsulbad kini nga mga diferensya. Pero sa dili pa nato na anhaon sa unahan, makita nato nga ang atong iglesia pud mga kaigsunan in a larger, much larger scale, nakasinati sab sa ingon nga doctrinal difference. If we remember, mga pastors, in 1888, mga kaigsuunan, Hapit na bungkag ang iglesia. hapit mabahin ang atong iglesia. Nga naman, gumikan sab ni ini nga issue, mga kaigsuunan, nga salvation by faith. Righteousness by works. Righteousness by faith and righteousness by works. Tungod kay, ang iglesia nato nga nagsugod ni mga 1860s, mga kaigsuunan, 1850s, 1860s, and was organized in 1863, doon na magutay roots gikan sa mga Puritans nga gusto gyud ta nga Putli gyud. putli gyud ta unya naay dako nga relevance, mga kaigsunan, ang prophetic impact of the Ten Commandments ingon nga mga katawhan nga salin sa Dios niining katapusan nga mga panahon kay naa gyud ta dinha murag revive gyud nato ang validity of the law. Ug tungod niini, mga kaigsunan, medyo na-diskaril gamay ang atong understanding. We went and leaned forward towards justification, righteousness by works, mga kaigsunan. Pag-abot yun sa topiko nga gidiscuss ni adto nga council, mga kaigsunan, in the year 1888 sa Minneapolis, Minneapolis. ang justification or righteousness by faith, mga kaigsunan, murag dili madawat sa entero iglesia ang mao nga pagtulunan. Apan tungod sa gahom sa balang espiritu, tungod sa ilang pagsusi o paghatag o higayon sa Dios nga buksan ang kinaadman sa iya mga katawhan, gihimo pod kini, mga kaigsunan, nga written document. We have finally learned to adapt that Jesus is our ultimate Savior and it's not ourselves nga maoy makahimo sa atong kaugalingon nga kaluwasan, mga kaigsunan. Sumpay na ana Pastor Hisbon, naghisgot man kag problem ni atong 1888. Dili man gid na malikayan makisyon na mahisgutan man gid nato na nga usa na as pinakadako nga issue nga do na gid dako nga conflict sa sulod sa iglesia. Pero ang prinsipyo diri sa atong leksyon, makaisuunan, kanang ilang gitawag og conflict resolution. No? Maor gyapon ang ilang gisunod, Pastor. Tanawa ha. The church leaders gathered. Sa That's pagyon. right. Everyone explained their standpoint. Gipaminaw man ni Ellen G. White, di ba? Naminaw to sila pikas ug pikas kay nabahin-bahin man tong leaders atong nga time sa 1888 sa dito sa sa Minneapolis. Ang ingon diha, they asked for the Holy Spirit and they studied the Bible. Ang nindot gyud makigsuunan, balik kita sa pinaka-basic. Bisag unsa man ang doktrina nga problema sa sulod sa iglesia, ayaw pag-ingon nga kining akong doktrina mao gyud ni. Usahay kay maghimo man tag atong kaugaling doktrina dayon. Sayop na, ayaw. I-submit ng imong findings sa proper forum. Kay didto na authority mo discuss na dili kay maghimo tag atong kaugaling libro. Daghan kay makakatawa ta pastors nga naay mo sabit ni mong libro, basahan ni pastor mao ni akong sinulat. Mao gyud incorrect nato, sayop ning atong doktrina, dili man mao makisunan kay naaman tay authority, naaman tay proper forum, naaman tay committee nga mo discuss ana. Mao ni atong buhaton, dili kay magbuot tag ato, and the decision was written down no giingon diha. Yeah. So naay usbon gyud ako makigsunan, dili ta maghimog atong conclusion ritso, maminaw ta sa atong mga leaders, balik gyud ta sa Biblia og ang guidance sa Holy Spirit. Mao na ang pinaka-basic makigsunan. Isa pod nga kuan na tinuod na siya nga gikinahanglan nato sa iglesia, pero gusto na ko ibalik ang atong hunahuna, atong miaging simana nga leksyon. Nagisgot dito usa ka imahe sa panaghiusa ang shepherd and the sheep. Ang sheep maminaw sa Sa shepherd. magbalantay. Karon usahay kining atong kahintang praktikal sa atong panahon karon. Usahay gusto sa mga sheep nga ang Mamoy shepherd paminaon. mamoy maminaw nila. Mao nay nagdala karon og problema sa atong iglesia. Bisan gani karong kapanahonan, nay problema ginatubang sa atong iglesia. Ang akong tambag, mga kaigsuonan, nga anaa ni ana nga problema nga atong ginatubang sa atong iglesia. Ang akong tambag ninyo, mga kaigsuonan, Paminog leaders. tingog ta, mag-gather ta ng mga leaders. And then, atong paminawan ang matag-usa. Dayon,
Mag-ampo ta sa balaang espiritu nga mo'y modala ka nato, magiya ka nato. Atong tun-an ang balaang kasulatan. Dili lamang ang atong kaugalingon nga pangrason mo'y atong basihanan. Dayon kung unsa may atong makabot dinha, bisan pa dili atauyon sa maong nahimo nato nga resolution, musabmit ta ipaubos nato atong kaugalingon Kana. kay atong tuuhan nga ang atong resolusyon gigiyahan sa balaang espiritu. Okay. Pastor Gingging, mga parting statements, sa dili pa nato takupan ang atong pagtuon. So sa atong leksyon makaigsunan, naaman tay guide to conflict resolution sa final diha. Naaman diha ang summary nga atong na-experience ngon diha. Conflicts need to be acknowledged and dealt with promptly. So dili ginato muikyas taan ang Ngayon, conflict. Dili dugay-dugayon. Dili dugay-dugayon. Ug unsay problema atubangon nato, dili kay mahadlok ta ana nganuman. Kanang konflikto basta maay lang pagdumala makaigsunan, magadala nato na ngadto sa kalambuan sa buhat. Nya dili ta mo close nga usa lang ka tawo. Tanan nga naay kuan sa iglesia tagaan natog part. Ingon diya one or more people were appointed to seek a solution for the problem. Wala man tingali nagmonopolize og knowledge, pastors, di ba? Di man kay kita ray makabalo. Unya katong giingon ni Pastor De La Cruz nga madto gyud tas balaang kasulatan. Mangayo gyud tagiyas balang espiritu. Amen. Kay kun wala man gyud ang balang espiritu makisunan unya ni ana nga paagi makabot nato ang pinakamaayong desisyon sa pagsulbad sa maong mga problema. Amen. Mao nang ako gyud makisunan. Wala gitay mahimo kun wala ang gahom sa Ginoo sa balang espiritu Amen. sa atong kinabuhi. Okay, Doc Ray. Sa maayong panlawas mga kaigsunan kung atong tanawon, doon ay prinsipyo nga ginatawag din ha. Early detection is better. Sa diha nga makita nato nga dunay problema sa atong iglesia, ayaw natong ipiyong ang atong mga mata. Atog yung atubangon dayon, tagaan natong pagtagad. Daw sama sa ato ang pisikal nga lawas. Kung doon na kay gibati nga gamay, ayaw kahadlok adto sa doktor. Check up. Ipa-check up dayon aron magpangitaan og remedyo ug mahimong himsog ang atong lawas. Mausab sa atong iglesia. Kung doon natay makitaan nga gamay nga diferensya sa atong iglesia mga kaigsunan, dili nato hunahunaon nga ay pasagdan ra nato na kay pag agi sa panahon na mawala ra na siya. Dili na mga kaigsunan. Daw kung mahimo ng kanser sa atong iglesia, mo na nay mahimong ikamatay o ikabungkag sa atong iglesia. Busa as early as possible, tagaan natong pagtagad bisan unsa kagamay nga problema sulod sa iglesia. Amen. Ug ang balaang espiritu mo'y magagiya ka nato atong ipaubos ang atong kaugalingon sa pagdumala o paggiya sa balaang espiritu. In closing, mga kaigsunan, atong gipasalamatan atong kauban ng mga panelists, ang among mga parting words, among ibilin kaninyo mga kaigsunan. Learn to appreciate the value of conflict. Amen. Kay kining konflikto mga kaigsunan, usa kini siya kadakong oportunidad nga makita nimo ang mga solusyon niini. Amen. Unya tanawan nimo ang ilustrasyon sa ligid kung walay kung walay friction mga kaigsunan, ang ligid mo slide lang na dili mo Dili mo abanti. dagan. But where there is friction, there is always a forward movement alang sa iglesia sa Ginoo. Amen. And ug labaw sa tanan, atong dapiton ang gahom sa balang espiritu nga maoy mo dumala sa matag higayon nga adunay konflikto sulod sa iglesia mga kaigsunan kay siya ang mosulbad niining tanan. Never escape any conflicting situation kundili stay there. Allow the power of the Holy Spirit to touch the situation and most especially nga hikapon ikaw personally. Kay posible baya ang solusyon sa dako nga problema nga imong gitanaw dili ang pag-usab sa uban kundili pag-usab sa imo ug sa akong kaugalingon. Amen. Hangtod sa sunod higayon mga kaigsunan, kami dinhi sa takna sa pagtuon magaingon ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan. Sa dili pa nato ni pagatakupan pinaagi sa pagampo kuyog ni Dr. Ray De La Cruz, ani ay usa ka halad sa musika nga atong mahimong inspirasyon. Tears that fell like rain streamed down from my heart. Colors turned to gray. Emptiness led the way until I fell apart. You came to save me, to show me that
No matter where I am, I know in my heart you're never too far. When I'm losing my way, you're just a prayer away. My strength is in my faith. I'm never alone, I'm never afraid, 'cause it's just a prayer away. Gamhanan na mo nga Dios. Salamat Ginoo sa mga pagsulay, mga konflikto sa iglesia. Amen. Gabisan pa kini mga konflikto magauyog sa imong iglesia, apan imong gigamit Ginoo nga makapadali sa imong buhat. Amen. Amen. Gigamit nimo ni nga makapalig-on sa among relasyon sa matag usa ug labaw sa tanan diha kanimo. Gigamit nimo kini nga makahatag ka namong pagkahamtong sa among espirituhanong kinabuhi. Amen. Panalangin ang mga kaigsuhunan nga nagsubaybay niini dinhi sa Pilipinas, sa gawas sa nasod ug bisan pang-asang dapitan ining kalibutan. Uban ni sila Ginoo samtang kami magsimba diha kanimo, panalangini ang mga Sabbath school teachers nga nagasubaybay niini. Gamita usab sila Ginoo nga instrumento sa pagdala sa kasulbaran sa mga problema sulod sa iglesia. Sa ngalan Ginoong Hesus. Amen. Amen. My strength is in my faith. I'm never alone, I'm never afraid, 'cause it's just a prayer away. Whenever I need to find you, I just fall on my knees. In you I find the strength that I need to live, to believe. Just a prayer away. No matter where I am, I know in my heart you're never too far. When I'm losing my way, you're just a prayer away. My strength is in my faith. I'm never alone, I'm never afraid, 'cause it's just a prayer away. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha nga tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalan nga apod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang natural remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa shitis-shitos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka.